Oy, kalit naman kalit naman na emotional. Kailak mo sa dana. Nang ganito. Ganda, alas 8:05, Oktobre 28. So, ni timing ang date. Suminto say live ta. Alo. Kay Kondili, di ko alasan. Kabalo na mo, ha? Dagang kay Rocket may gala. May gabi ka natin talan sa mga lamina ko sa Radyo Lampornas 95.7. Mayong gabi. And we're back. Medyo wala mi naka-live for the last 3 days ba? Wednesday, Thursday, Friday. O, hala ba? Uy, pero kung naminaw sila sa Spotify, kamulo silang biyahe, ay ginakuan nila, para ni Airbop, di ba? Lingaw kayo mo sa Spotify, kamulog kong trabaho. Kung yan kamulog trabaho, kamulog biyahe. Kung may pagbiyahe, pero kung trabaho mo, sige, kayod lang mo diya. Bitaw dagan bitaw monitor dagan kay karon gakuan sa ako sa Spotify. Salamat kayo ha. Labi na dagan kayo sa kuan sa US of A social. Yay! Basta kay size 8.5. Size 11. 8.5 ka po na ko. Kay dagan salamat sa Spotify ko na minaw. Tong nabisi ko di ka paminaw diri. So at least no, again sa akong giingon na nakalami sa technology karon. Kung at least lugar nga at least makapaminaw ka sa programa sa imuhang own nga mga time ba. Di lang lugar ka na mo ma-shout out diretso kung dili live, di ba? Airbop sa Dublin. Tsada sa Spotify kay pwede ka maminaw nga walay ads man good. Oh, yeah, tama. No? Di lang mo siya ma-download kung dili ka ng premium pero at least makapaminaw ka nga straight. Ano ba yung music yapon sa Spotify? Mapil ba ito? Music? Na. Hindi siya mag-copyright. Erp, kadyo lang Erp, gamyo na imong volume gamay Erp. Para mo level kang wanito para dirin ako pakusgan. Medyo lain ako kuanday. Nalasan na. Wawabe ka gamit silang kuanan na. Ako rin mo gamit ani. Ikaw rin ay eko. Nakangalan na nanay nalan nga kuan. J. Ang ginuman ako. Gimong salmon sponsor yun. It's a great Monday. Grabe akong pagpaminaw sa Senate hearing. Ano ba nung ganawa kong sir? Magsenador na rin ka? Grabe. Dili, Brad. Gimingaw ko, Brad, sa tinubagan ni Duterte, bay. Yay, idol. Kanang yung direct to the point. Wala, puno lagi putang ina lagi. Kanang yung direct, kanang kuan kayo yung... Walang bar-bahar. Gimingaw ko karon Brad. Labi na karon Brad nga, na-memo ron si Marcos, Brad. Si BBM karon Brad, no more ambush interview. Si Duterte, wala ba na siya nga na anything, bisag dut-dut ya, mutubag ko diritso. In fairness ba yun, gimingaw ko sa tinubagan ni Digong. Kabalo ka, supposed to be nga ilahang plano nga mura bitaw maduot si Duterte. Kabalo ba ka nga mura kung imong paminawon gilang whole, ano ba? Di pa kung muhawa si Duterte, niingon na ko sila nga, pwede na ka muhawa, Tatay Diggs. Hindi. No. Baka kasi there are more questions unanswered. Kaya manatili ako dito. Ana sa ba? Manatili. Tangablo ka. Yeah. Ang naitabo na noon, Brad, mas nataga nila platform si Tatay Digong bay nga kanabang masamot na nato na feel ba that maunay presidente bay kanang ikolong nyo ko. You know, I did it for my country. Oh, grabe. Grabe na nga linya. Post niya nga ay natoy kuan ba quote ito niya tong giyang giingnan si Risa Ontiveros nga wala kay chance naka-serve sa community. Hindi ka naging prosecutor, hindi ka naging mayor. Hindi ka naging presidente. Tinood na ba? Tanawon na ako kay ganina nagkuan ko bypassing. Ako din di man sa ko ingon pud nga ganana ng pamatyon lugar kay for example kung imo ng relatives tong nagdroga mas gana pa kita nga matagaan og second chance ana ba pero ang gusto mo ng point namang ni Duterte mo giingon nga patyan na sila diha basta hindi lang sila manukol anang istorya ba nga ayo sa mong sugod nga kon pusilon galing mo alang mo pagpapusil pud mo nga gipusil man mo iwas
Naiyon mo siya nga na may warning pod. Nabitaw. Siya na ang presidente. Wala dapat mangundang na gid mo. Undang na gid na ba ito na. Kato lagi remember kato nga time nga na-assign ko lagi sa MOR Davao for 2 months. Mora gina ko sige mo kog pang-interview dito nga unsa ding anong sikat nga nesta. Nga na gid for example imong anak Master Pops na nabawon sa droga. Bisitaan ka oy ignon ka nga nakabalo may igna siya nga undangin na. Or kung dili pahawa diri sa Davao. Anak yun nagi kuan bay nagi kuandaan sinyalis. Ultimatum. Na kuan ayaw na iundangin na. Kung di siya mo undang pahawa diri sa Davao. May bawan gyapon mo di gyapon mo unda ato lutaw sa. Tinod di ni Sir Art sa na kinumdong ka nga tong nay madakpan nga mga piki nga kwarta. Gipampalong ang mga mic, ang mga kamera, palongan ninyo. Ala. Kaunan ninyo ng kwarta. Gipakaon ng kwarta bay. Nga piki. Anyway. Isa man, nadakpan. Nasa phone man, ana. Palongan ninyo yung kamera, ana Duterte. Kamu mga putang. Kana! Gikaon ng piki ng kwarta bay. Anyway, wala lang. Ako lang isingit makamingaw usa ka Duterte. Gimingaw ka ni Duterte nga mo'y nagpa-shutdown ba? Oh. Really, well, sabag dugay lang mo sig bukal ana nga kung nagisala gyud noon pod ang ABS-CBN ato nga time. Then so be it what tay mabuhat niya bisan pa manukuan. Mako! Hi, Mako. Hello, Mako. Ano daw? Wala man. Yan, nara. Nanahin mo ng kanding si Mako, mga igala. Mako, can you sing? Lizard. Pag-sing sa Mako. Lizard man na si Mako, lizard. Dungagi na wan para samot ka, para masamot ka bibo ang live, dungagi pa ng ano. Mga 8 pa kabok ingana wan. Uy, si Mako. May gabisi. Kumusta mong tanan sa tanan mga nag-weekend? Kumusta mong tanan? Medyo nakaginawa gamay kay kuan ka ng Sembrek ron sa mga ano. Ang Xavier man ata mo wala mag-Sembrek ba? So diri sa Uptown medyo di kay traffic kay ang Corpus nag-Sembrek pero ang Xavier nagyapon. Palihog lang Xavier pag Sembrek mo. Para saan makaginawa ni ka? October. Ingani di ang Sembrek. Dalion nila kay next school year gusto nila ibalik na sa June gyud ang King Classy Bard. Amor na siya da. Makamis ang Sembrek. Miriam Defensor Santiago po makamis ka na mga nagkapangsugan ba? Ay, ibalik na to sa Senado si Miriam. Ibalik. Patay na tay Chena Amsa siya. Patay na. Karen da. Si Karen, may gabi ka Herbob sa Daplin, Australia. Diba? Social, no? Australia ka paminaw. Kumusta ang Dakbayan, Councilor? Perting trapika. Grabe ka traffic ganina ba? Pasaka sa Uptown. Grabe. Bisa ko. Alang nga, ang pagpasaka sa Uptown, kaya naman po i-gibakho dia sa kilid. So, gi-one lane na sad. Oo, tama. Tapos sa unahan, na po'y another gi-kuan. Ambot lagi anong gisabay-sabay yun ang dugol. Ragyod kayo. Hindi ko magsabot. Pag-ahiay, magina sila dia. Bahala mo dia. Basta kay kami, magkuan mi sa mong project. Ano ba? Makurat na lang LGU. Ano man nga na may dris pikas. Na po dris sa pikas. Gamay ray diferensya. Naku, Diyos ko. Kanang cable car, wala. Layo pa kay nas kamatuoran. Kuan lang na, kanang murag vision lang na sa ni Paras. Nanataraw mga kuan. Layo pa kay nas kamatuoran dam. Plano. Basigon niyang makaapo na lang ko. Haya pa na mo abot. Naay mga master plan sa Uptown karon. Nanay mga kuan. Mga sitaw ka na. Kanang diya itaw sa one. Skyway ba? Skyway. Oh. Lalimang ka Uptown. Mag-Skyway na. Wala may chance ang way dining downtown. So ang plano karon mga Skyway na. Ang problema na samantana nana kay sure anak ana Erp so nana. Nagdibo na imong anak ana siguro.
Dugay bagay na mga igala. Labi na ka lang. Yan yung mga anak ni mo na amig. Imagine ang mga drainage galing nato pila na ta katuig sige drainage. Hantod karon wa pagyapon na nga sumpay. Wala mo ba anong baha mangyapon bisag na drainage? Ala nga, wala man na magsumpay ang mga drainage. Na multi ka na pug ka. Ay, sorry. Sorry. Guys. Nakoy nabasahan sa TikTok. Uy, gabasa na ka? In fairness sa TikTok yun, bro. Sa TikTok. So, pagbasa ani. Namingon na TikTok. Naiban TikTok. Dili manggutan ng TikTok. Kuan lang ng mga sayaw-sayaw lang. Siguro mo yung ginapalo. Dapat ang yung ginapalo. Kala yung mga ginapalo ka ng mga pang Jesus, mga Bible, ano ba? Mga prayers. Ano, about psychology. Healing naman ang ginafollow. Pagtalo ninyo nga. Ay sa ngano sa inyo murag gi-joke ninyo sa ako kay tinuod lagi. Tinuod man god. Kana pagtalo nimo nga murag pokog shorts, skip na dayon. Ayun na kay ingana man ang TikTok god ang algorithm. Kung mo the more ka mo tan-aw mo steady, so moingon si TikTok mo din imong mga ganahan. So kanin yung mga bana. Mo na yung mga bana pagtalo sa TikTok puro ka sayo pok ang short pasabot inyong bana mo na permit. I-skip day. I-skip day to. Swipe up diretso noon sa mga. Abi nag-save. Daily. Abi nag-download. Ano dito man gipisin mo sa favorites? Ano sa favorites man mo gibota? So kung sa inyo hili, for example, mga cars, kana magdugay kag stay, okay ang cars for you. So may mga lain, mga life hacks, kana. Mga ako lately kay medyo na-conscious na ko sa animal niya kong lawas. Hindi na ko gaganahan sa tanan pictures na to, Brad. Bro, wala yun. Burag yung mabot. Kailangan na yung mag-decide ani nga kuan na yun. Maghay na yung kong adlaw ani yun nga kuan. Sige na kong plano. Dapat na yun. Bahala ko na committee hearing. Dili yung mag-gym yun ko. Matay, maragluod naman kaya niya kung tiyan yun. Nag-gain yun ko sukad ko nag-injectable nga kuan. Insulin. Masamot ani man ginoko. Anyway, balik sa TikTok. Kitang tulo na ako'y basahon 12 hard truths of psychology and life. Perfect mo agree ta or disagree din why ana ha? Okay. Dili ni siya exam. Dili ni exam bura ni siya kanang essay type. Okay. Sige, larga ha 12 ni kabok. Okay. Una, silence is more powerful than proving your point. Ikaw na, Master Pops. Agree, disagree, why? One up sheet of paper disagree. Back to back. Disagree because the other person will not understand why. Ba? So, kabali, para sa imong personality, Brad, dili po yung mo silent na lang ta, ba? Silence is more powerful than proving your point. Problema kayo mga nagilom-ilom man ka mo na guilty man ka ni Malak. Ikaw, silence is more powerful than proving your point. Sa ngalan nga isog imong asawa, tubag. Wala, murag 50-50 ana siguro. Dili tanan ba? Agree. Dili tanan. Ano kailangan pud nga ilo man lang dia. Ayun palag dia. Ano ba murag kailangan niya mga butang na. So dili tani, tama ka. So dili ta 100% ani, imo 50-50. Dili ko 100% ana. Ako sad 50-50. Ayun, dili siya 50-50. Mabutan siya nga mga 70-30 ana. Kung sa akong asawa, 100% ni. Pero kung sa konseho, dili pwede ni. Dili pwede ni sa konseho. Silence is more powerful than proving your point. O tanawan ng uban mga konsehal nga wala mag-stop. Easy. Sorry. Singgitan ng asawa. Ino nimo, sorry na! Ano ba? Dili, pero namang gikoy ko an herb nga. Dili sa balay gid herb. Whatever it takes. Ako gyoy last say. Mo gini mo. Ikaw gid pinakalasa. Payo niling paglaba da. Yes, be ana. Pagluto. Yes, be. Hilom siya, di ba? Hilom siya. Ako last say gyud perminti. Lagi. Klaro lang. Ato lang klaro na ko last say gyud. Pero sa konseho, may gala, dili ta pwede silence is more powerful than proving your point. Di ka magdebate. Dili pwede nga
Magatangatang lang kag tupad pero pag abot sa session di ka mo tingog. Up, easy. Ay. Okay, next. Ikadua. When Dira ba trust is broken, kung ang pagsalig na buak, sorry means nothing. Uy, kanta lagi na. Sorry seems to be the hardest word. O ikaw, sa mga when trust is broken, kung nabuak ang pagsalig, sorry means nothing. No. Sorry is kanang does matter pero depende sa sincerity. Yapon. Para sa ako. Ikaw, Juan. Sa ako kay Kwan, yeah. Oh. Wala na. Pero dili man pud for example, kung makasala ka na, ay kapag na kunin mo yung trust na broken na. Kana nga moment di na ka mosalig, pero kung salay na pud nga butang, mosalig pa ka siya, pero kana nga pagkasala niya, di ka mosalig. When trust is broken, sorry means nothing. Tinuod ni sa ako may gana. Wala gini ko. Wala gyud. So kan nakasala ko, wala gyud mabalik, may bisa kung saon pa nimo. Wala na. Tot yun. na may mga butang nga imong musaligan pa nimo siya, pero sa kana nga butang nga nakasala siya or na kabali sa kuan, kabali kana nga aspect lugar. Kana nga aspect lugar kung asa ka na kuan yang trust mo di. Di ang sorry nga wala pulos. Di na mo to sililis ako nga di lang ko may promise di gid mo. Wala gid. Wala na. Oy, ingon sa Erbo, kung ang trust is broken, posible maburos gid na. Correct. Karaan tao ni kay trust pagyapon na ibawaan. Wala na. Dagan na bago ron. Ay, update po. Kani, control your emotions. Learn to react less. Kani 100%. Gusto ko. Kana. Tinawag ko ani. Agree ko ani. Control your emotions. Learn to react less. Okay, Oo, dili ta dapat reactful or reactant pero may kay di ta maka-think og less ba. It's more on emotions ra kayo. Less ang thinking, less ang logic. Or makasulti pa nung kagburag di na ginoon mao. Di na mabawi. Na gini na mao ba? Tama. Tuwan ani nga emotion. Narabay verse ana nga, what defiles a person is what comes out from his mouth. Explain. One sheet of paper back to back. Ang makadaot sa tao kung unsay mo gawas sa ang baba dili ang unsay mo sulod sa baba. Ang makahugaw agay. Kung makastorya tag mabungat na nato dito na ba nato makaon balik. Tama ba ang words, brad? Grabe ka powerful ba? Pwede makagubag friendship, pwede makagubag og damgo. Anak, pwede ka sabay tawag maka-push sa iyaha og di maayo, ano ba? So powerful kay talagsara kayo nga kanang istoryahan nimo pangit niya iyan ang gamiton as a challenge. Talagsara kay na. Kay kasagara gyud murag wa gyud matipas gyud. So that's why you have to control your emotions kay kung medyo na ka tapos nakasulti na kag di maayo, na ron. Labi na sa anak, di ba Juan? Tinaw. Di pa kay na. Control ko eh. Sa mo delikado kay mga teenager na biyan akong anak. Lisod kayo. Kani, next. When you are honest, you lose people who don't deserve you. Lahom kayo ba? When you are honest, kung honest daw ka nga tao, you lose people who don't deserve you. Mawala ang tao nga who don't deserve you. Who don't or doesn't. Nisalig lang po ko sa TikTok po. When you are honest, siguro ang iyang pasabot ani ka ng kung honest ka nga person baka nang wala kay mga bahar-bahar. So nagyuban mga tao nga ang magpabilin yun is katurag yung pong kanabitong deserving yung nga naragid sa imong circle. Bringana ba? Siguro prangka. Anang prangka ka ba? Tama ka na. Pwede na ang term. Iprangka ka nga tao. Mas mayo man ang kung suko din kung kuan ana mas mayo pa nang isultiin lang kung sa giya kung sayo kaysa
imo kung charot-charot to no istorya pero wa di panglibak na ko nimo basta wala. Di ba? Ganyan. Next. One beautiful heart is better than 1,000 beautiful faces. Mao ba? Agree ko. Di ba ni 50-50 ni? One beautiful heart is better than 1,000 beautiful faces. Ang problema kaning beautiful heart, beautiful po yung face, basi tinga po. Di man. Beautiful na po ng face. Kaya nga mato ba daw nila, Earth Manggon, may man daw to ang kagwapa. May man daw magpagwapa, burang maantos pa daw ang kinaiya, pero kanang kuan, patigdagway, di gimada. Tigil nga po kung sa public service, sud kayo. One beautiful heart is better than 1,000 beautiful face sa public service. Oh, di ba? Service? Pabor ba ya? Bisa kung saan natong po sa itong mga buhat ng mga ordinansa o sa itong nabot ng special report, pildiyon lagay pa nga sa mga smiley nga. Wala din sila nabuhat. Mapuno. Mas dagan kayo po sila comment, you are so beautiful. Pildi yan. Pildi. Wa magyukusukan na may tanan ni comment sa ako nung you're so handsome counselor. Ba? Wala. Kagwapo ba sa mong counselor? Uy, Tanana ba? Hello? Katanay nga na ba? Brad? What happened? Hello? Brad? Nawala mo. Ha? Oh. Nawala ko? Na. Ikaw ng internet kay. Kamo man yung internet. I-fluctuate. Like I said, hindi hunta sa kuan. Sa pag-cute-cute. One beautiful heart is better than 1,000 beautiful faces. So, samantala, 50-50, 100%. 100 ko. 100%. Juanito, 100% ka mo to, ano eh? Dili kayo. Dili kayo. Dili kayo. Sa kung mga nakita, dili kayo. Kay may man daw ng dagway, kay at least daw mausap na nung kinaiya. Kung bati kinaiya, mausap daw kinaiya. Pero katog yung nindot na kay parang naong bati, yun, di yung madaha daw. Discrimination man siya. Kani nga kuhan. Small circle, private life, clear mind, happy heart. Small circle, private life, clear mind, happy heart. Pwede. Na. Pero sa bagay, laylay mo, pero ako man good, laylay mo ng personality. Baka sabi ani majority, but kasi klase mo ng personality, no? Depende mo sa personality ko. What if lugar kung ikaw, barkadista ka ikaw? Lagi ko'y kailang nga person ba nga daghan na kayo sa gapilan nga Eagles Club. Tanan halos Eagles Club, Eagles siya. Iyan ang ikalipay yun. Kasi gusto mo na pagka-presidente. Ambot na basin magtukod sa aviary. Ilay nga Eagles. Mga dagang kayo organisi. Na may tao nga active kayo baka nang naay Rotarak, naay Eagles, napay Lions Club. Ano ba? Zoo yung kapuron. Gusto yun nga tanan yun mga involved yun ba? Pero napay ibang tao nga, happy naman po sila nga na lang, small circle, so gamay lang. Masabta na ko nga naay advantage each, pero unsa man nimo, depende na lang ka kung network ang imong gusto. Wider network or... Pero mo lagi, depende na sa imong personality kung siya gusto nimo sa imong life. Kaya naman yung mga tao nga gusto yun na kanag yung siya ang nasa spotlight and daghan niya yung surroundings niya. To each person, or depende ni sa edad, Brad. Basi na, mabot na kita sa itong edad yun nga, diyan na itong ganan kay small circle na, kay nangamatay na imong mga friends, imong mga batch, kay 85 na ka. Napod sa experience, nga naiuban nga kanang iyang gi-widen ang iyang circle, pero naitabo, lahi, pangit ang kalalabasan ba na, dagan na nun siya na damay, daganin siya na naglibak, napoy nga nga mga trauma nila nga amo nang na lang. Tama. Na change. Clear mind, happy heart. Ana. Muna ni nga time siguro nga nagpabukid na lang ka ba? Wala kay kuan. Ay, kani. Next. Never go back to someone who already broke you.
La. Karon. Naputol. Never go back to someone who already broke you. Ayaw na daw balik ato nga person or someone nga nagbuak sa imuha. Depende unsa nga level. Unsa nga klase nga broke? Basi unsa ni nga klase nga broke. Pero nagpasakit sa imo? Nagpasakit sa imo siguro ni unsa man ni? Gamay ra man kayo, rare ra kayo, meaning dili gyapon ko kuan nga, dili gyud na possible. Possible gyapon na siya pero rare ra kayo nagakaitabo ingana. Mas maayo lugar kung i-advise na siya o ay na lang og balik. Ayaw na lang kay murag complicate naman. Depende siguro sa pagkabuak po. Basig pulpog ra kayo kana noon. Pero kung pagkabuak mura o liki lang, basig pwede pa. Madala pag istorya. Tama. Depende ni sa unsa ni nga broke atong istorya. Basi madala pag liha. Oo. Kaya basig ang pagka-broke kanang medyo na ano lang ba? Medyo na natapilok lang gamay. Tapilok. Tapsingan lang. Natapsingan lang gamay. So, manadara. Ingon manggod sila. Ex gani. Wrong na. Ano ba? Ex gani. Wala lugar. Hindi mo na. May purpose ako kay kuha na. Hindi na mabalik. Pero, hindi na mabalik. No more second chances, Brad. Buram sa si Catherine Bernardo. Yung tulon-tulon ka pag yun. Nasa ginay pag yun. Kuhaan na. Istoryan niya. Never go back to someone who already broke you. Yay. Stop. Akan isa. Stop overthinking. You can't control everything. Just let it be. Amen. Amen. 100%. Pakpak ko 100%. Yes. Ayaw gyud i-control gani. Ako ingani ang akong battle cry ana lugar or akong prinsipyo ana nga kanang the more ko nga dili i-control akong self which is moing gyud ka mga Lord ikaw na ana lugar imo gyud ihatag na gyud i-offer na lang gyud sa iya ba. The more ko gaka-amaze sa power ni Lord, the more ko ingana. I don't know kung makarelate mo ana but sa ako gyud no kanang kung akong ginapaning kamutan di gyud kay tabo pero kung ako na yung i-offer na si kapoy na ko Lord ikaw na lang sabi ikaw kuan Lord ako ray kuan minara ko nimo pag-ana kay mas maayo mas mo kuan hinon siya mas mo prosper siya kay na-I surrender ba gatuo ko ana. Suma atong pag-shutdown sa ABS mo manggay po nakuha manggay ko nag-overthink ato nga. Tapos nag-pandemic pag yun, Lord, ikaw nagibahala ni Lord, ha? Basi moabot imong spaceship o kalit, Lord, narami diri sa Westwoods, ha? Lagi, pero dili pasabot nga, wala ta nag-worry, di ba? Worry yapon, pero mo lagi. Go with the flow lang. Or sige lang ka kuno nga nagi ko na ni sa unahan, no? Bro, nagi something. Kanang positive ka ba nga, naaraning ko, murag sensitive ka ba nga, na opportunity kalit, pak, ano din ka? Tama. Sige yung simong self nga hag-as, matsalit nga pasagdan ta. Pinaana mo na ba? Di lagi ta sa stomach ka. So stop overthinking. You can't control everything. Just let it be. Let it be. Diba, nag-donate na din nag-donate og 100K, di ba? Mo tadiya. Kay ayaw na balik kay masakitan lang kag balik. Naihugot to. Erbop. Ang uban kay lami man daw ibalik-balik. Hoy. Depende lagi ba kung nagibalikan ba? If someone is stupid enough to walk away from you, be smart enough to let them go. Pwede. Ganun. Correct. Stupid enough. Jan? If someone is stupid enough to walk away, if someone is stupid enough to walk away from you, be smart enough to let them go. Globe man ka, globe. Tama. Ano mo sabtan? Ano man? Sa may kwan sa imong tingog diya. Putol. Ako Sa ako ng internet ni. Kung muhawa na ang tao kay gusto siya mo biya ni mo mix. Be smart enough nga i-let go na lang siya. Uy. Kayo. Approve na. Depende po na sa pag yung karakter bitaw kay kung ikaw di ka mga mukbay. Ala ka diya. Barag mo kan ka.
gansim ang good gyapon pod kung imo pagyapong i-fight nga wala na may commitment. Kay let go na gani. Supportion pa ni feeling lang ko bro bitaw kay kung magpakiloy gyapon nga bro nigamay imong value sa imong kaugalingon no. Or maybe ikaw ang imong kaugalingon bro. Ana lang gyud lugar imong pala sa imong kaugalingon nga. Ang kuan man gud na number 1 is kaning sa fear man gud siya nga mawad-an ka og nga kuan ba nga imong na pirmi na. Komportable na ka sa isa ka tao or sa kabutang sayangan ka ba sayangan ka sa imong effort mo bitanong siko ka muna akong problema nga usaon ako nga ibutang sa mindset sa akong mga anak if ever maabot ng mga panahon in a relationship or whatever friendship or boyfriend or girlfriend nila nagkabalog sila sa value nila ba kung gibinuangan sila or binuangan sila dapat ang iyahan dapat diretso i-expect nga binuangan ko nimo. It's dili ko dapat go. Bahala ka diha. Ikaw mo ikuan. Imo nang loss. Dili na ako nang sumito say grabe mong kuan ba? Kuan sa imong kaugalingon by value. Is kada na sa servant by kung early bitaw na siya nga ma-realize sa isa ka bata or sa isa ka teenager nga inana ba. Kay most good of the time kay dili na ang mga convey teenager murag gapadala gid sila sa ilang emotion gapadala sila sa unsa ilang ka-experience ba pagtanaw pagin mo sa partner ni bati pagignaong ha kana gyud mo bitaw na mo na gamay lang sakit or gamay lang kuan sa panag-uyab kay hilakan ang dayon no gabi kay kunya convey pero kung ma-realize bitaw na early sa ilang stage bitaw nga ma-realize nila nga ilang worth ba kada kay na ba kada kay na murag pag isa ka tao ba kanang isa yan naka-achievement sa yang self ba kung early niya pero mo na lang gingon lagi nga magsugod lagi daw na sa balay ba magsugod na sa panimalay nila pero ang nakaapan lang after 40 years wa pagyapon sa namin niyo asa naman to sila ay kabala ka na ay katarantana pag graduate nimo college dagana pag college sa pod aharaman na pag mo graduate na ka pag-graduate mo college, aharan na sila pag makatrabaho na ka. Kita trabaho. Nakatrabaho na. Pag-trabaho na karon pa, asa naman sila pa imong giingon pa? Kanibran. Intimidate naman sila kay nana may mansyon ang babae. May intimidate na bupaguyab. Kailangan po na. Kay, dito, especially kung sa babae, bitaw, basta binanay, bitaw, ng film, bitaw, nga, dugay na kayo nakauyab, dugay na kayo nang wala na higapang uyab mo na ito. Kailangan na ka mo kan ba mo lihok ba pakita na kag skin ba pakita biga na kagamay yeah. Double time na pud ka na tama ka kay know your worth nagaling ko igagaw karon brad guwapa dentista uy mamords may uyab wa pa man nag boyfriend reveal na sa tingado mbot lagi dentista na noon kuan ka lang sana sa mata kasi tawag lang sa mata galing may matista optimistic. Ano isa brado? Sabi nila, true friends are rare. If you have one, you're lucky. Ba? O sa definition para sa imo ang true friend. Ikaw, Master Pop. Ako, true friend na ako kanang masturyan ako sa tanan, di ko maulaw og siya po dili siya maulaw sa iyang life sa ako. Mo nang true friend meaning dili na ang measurement nga karang nakatabang siya sa ako dili ang measurement gid is masturya niya nga honest ang iyang bisag iyang mga sala masturya na sa ako so kung nangabit ka tagi kasap-ang kaniya true friend na kana or nangabit ka tapos siya pagyud ang nipo sa imuha siya pagyud naghatod sa imo sa balay sa kabit true friend gyapon na especially kanang nay mga sekreto nga mga iyang iingon sa imo ba murag they consider you as true friend na labi na kung sekreto maka-incriminate ako kay kuan bay takwa bay kung magstay ay daw balag unsa pa kabarumbado kung nagyapon siya di bay true friend na bay sabi na ko mga example ko na to hubog lugar grabe ang sukaha na nimo magmaoy na ka po agyapon ka biyaan manayapon ka diya ito wala ko nga nga friend ba kung na kay friend nga moabot og 7 to 10 years kana true friend na bay
Ako lagi na wait. Nagulong ako ba? Dito. Wait. Tong high school ko na ko'y barkada. Among sa barkada. Wala bay. Lain siguro batasan. Asa mo mga friends? Wala ko'y barkada, lain ko batasan yun siguro bay. Pag abot ako college, so na-detach na po ko sa barkada. So nag-create na po ko circle of friends pag college na ako. So nanapod may circle of friends. Kaya lang, ang akong first nga circle of friends, amigo mi kay gasturya mi, pero di ko ganang kay kapanigarilyo sila, silang inom. So ni-detach na po ko. Yay. So na-meet na rin ako si Lingling bay. So may to say bay. Si Lingling akong pinaka-best friend. Kiss dabi, kiss. Ako, bidili ko ni mo consider na best friend. Si Lingling ba, bago nag-reunion, Brad? Ay, sure ka, mamutan na ka na. Ay, wait lang. Kasi ma-hurt lang ko ba? Sunod ka. Ayaw. Bago siya nag-appeal sa reunion, Brad. Katong, supportive husband ko diri. Nag-sponsor with son. Ingon ko nga, pag yun niya nga, I'm done. Okay na, chillax lang. Okay, enjoy. Nara ko din sa balay. Ano ba, nag-extend. Alas 9 siya nag-text ha. Yun siya nga, basin mga 10. Ako na 10 pa. 11 na siya ni Uli, bay. Grabe akong, pero tingala ko kay pag na sa ako kay, kumusta man? Wala magiging ako mga circle of friends dito ng mga best friend. Na-realize na ko, ingana sa ko sa high school, asa kay ko yun. So kami din nilinggit ang best friend ba? Ako, bibo kay ko sa tanan sa mga friends na wala, maligaw dito ko sa tanan. Ako, dagan ko friends sa high school. Pero mas nagdugay ako mga friends sa college. Sa college? Mas sila ako. Mas makan ako. Ako pasabot, wala ko ikatong mga lunod patay na kanabitang mag-uban, magkadlaw, formulaki, nag-inuma. Kaya college na. Bay, wala kay ko nga na. Kas araman to ato, Earth. Katong nahubog ta ba? Dili man to kay murag maura pud to sa isintaram syud yung kwarto pila to nya napatay balulang nga kuan motor murag ana siya dito sa unahan kita ray mag-single kay kapoy kay di tama-tamaan ani ay sa kagrande daw. First time ba rin to ano ko ba? Sige lang kay para maka-experience mo ko unsa nang hubog. Tipsira man taman ikaw man ni hurot dayon. Ba? Pero wala nasa nangita sa tagla. O ani na lang bisag ako mga sa college na ko naka-create na ko hot meals, di ba? Pero wala ko ikuan ba sa kauban ba nga lunod patay sa si Freddy Jun pero kanang tuway siguro na low profile ka ato na best friend dito. Na kay mga friends nga ko sila ko sila Sir Dude. Kana na pag-abot na pag royal na kana sila mo lagi grabe layo king agwat sa akong mga edad ba. Ano gyud ka ni Brad nung nga mas okay naman dili man siya magkuan pod nga dapat edad gyud ba? High school. Kanang high school gyud dapat nang imong i-friend. Kabalo ka nga nung wala kay friends. Di ka kapautang no, di ka kapautang. Sa bagay bay wala sa gyud ko ni abot sa punto ana bay nga grabe ini kanang inumay bay. Kana ba nga age, mo man ang tinglaag, magtuog bar, or magtambaya lang, mag-inuma lang, wala ba eh? Ako Sir Bern, sa high school, dili man ko gainom. Wala ka, college naman ko, mga late college naman ko nakatry og inom. Kay sa high school pa na, murabi kong babae. Uli, pedritso, kasapan din ko. Ay, dili na, may college sa igapon, no? Itong silang blues kadyot, no? Nga, kaon may og RM. Tama mga first year pa may ato bigay at tumamang ko ang Days with the Lord na ay church every Thursday sa Xavier. So mga Days with the Lord man may mga daysers man may ato mi dito ana tapos na siya sakyanan. Mura to mag RM kana mura pero kanang wala naman po pag after po sana mura pag after ani nga era wala na po lahi na sad. Wala gyud ka bitang ever since sa una hantod karon ba? Tingala ako sa kana ba? Naagi ko ba gikan pa elementary naapod ko high school. Antod karon nga kuan. May siguro kay kung nga tao kay. Dako kay wala kay kuan ba kay inom gid sa high school kay ako dili man ko mo kuan. More na-expose mo ko sa YFC sa una sa high school.
manang after sa high school, college, ito na ko mga third year. Di then nasugod-sugod. Di ba na tungod bro kay Alpha kay ko, bro? Kanang sa mga hawa din siguro. Kanang kuan kay ko ba kanang I don't know ba. Kaya murag kuan kanang murag kuan siya sa pagka-alpha. Center of attraction, ana? Or di ako lagi gi-realize karon ba. So nag-hot meals ko sa una, nag-dance group ko. Na-elevate din ko into host, di ba? So lain na po ng grupo. Tawid in dayon sa pagka-DJ, amigo. Nahimong po ko manager. So nanapo kay murag nanapo na murag bar ba? Bro nanapoy nanabitaw ng murag nanapoy. Mausap nanati na ikuan gyud ayon kay syempre nahimo biya kang manager na biya ka. So nana say okay po pero lahi ra gidayon ana ba? Bantog lang, ingon sila ka na si Bernie ba? Kaya di na din mamansin ba? Ngayon yung batasan. Bantog yun. Siguro pag nag-ila siguro mo ato then pag abot mga 3 years after, na po na ngayon. Na-remember, na one time na ni-appeal ko anang kanang motor-motor nga kalabira. Sa una, nakapalit ko ana bay. Kami to sa una de sa Divisoria nga saba kayo nga mga skeleton gyud ba nga technical si ana. Magtapok-tapok mi ana. Bay I don't know bay ayoko ninyo hilas naihilas pero pag magtapok magud bay kanang murag mawala maluyahan ko brad kung ang mga topic bitaw brad kanang so nga topic nga ang ato galing uban motor-motor pagtapok na to tong istoryan mga tambutsu. Bay, wapo yung tambutsu ba? Ang inom. Tapos kung mag-inom, ang istorya kay katong ilang itong nag-inom sila ba? Kanong katong nag-inom ta sa mandi. Na ako'y feeling nga basta galing kanina nga grupo din nagkaya kung mo-grow. Bro, bitog mo steady ko. Bro, na ako'y feeling nga kailangan ko mag-level up. Bro, kailangan ko mag... Or maybe sa'yo masagot ko na minyo. Munang... Lahi, imong personality are medyo... Kuan ka kanang something to step on na pod ana. Kasi siguro sa tayo galing nagpakasal galing 24 23. So nana ko'y anak. So para na ako murag aksaya kay ni sa panahon ning mag-uban ko aning grupo magsustorya tag akong gusto istorya tag kanang unsay pangwarta bi kanang ana ba kanang usa na to nga ma-elevate atong mga life bi murag ana akong gusto nga topic. Then most of the time sa 24 sa akong edad ana nga 23 24 mas ganahan ko makipag-uban atong nana sa mga 30, 40 kay ang istorya no. Pero atong nag-MR na sa una, ang akong kaistorya mga tag-iya sa Donsals, Abbas Farm, mga negosyante. Kaya na ako'y feeling ako maminaw ko ano nila bay. Na ako'y learnings na makuha. Pero yung anak ko permintig, yun ka na bang anak din na ganaon din na anak ba? Ako kay kuan ako or connection ng akong kuan dili connection nga kanang na ako'y ma-learn but connection ba nga heart to heart ba something na siya ma-share sa ako nga muna akong i-keep mahimo kong reliable friend sa iya more on like that kay sa akong pinaka best friend nga bata pa gid mi nya apil pud sa akong mga igagaw murag naagid mi sharing ba kung sa man ang kuan unsa man gid imong tan-aw sa life di ay kana may ana ba deeper connection sa usag-usa para makasabot po ko sa iya nga na di siya nga nga mga dreams lahi pud ang ako dili pud more on maka-learn ko kay I'm sure maka-learn ko anang ingana kanang deeper conversations bitaw mo sigurong murag pag-abot sa unahan murag mingaon mi sa usag-usa oy ay kumusta kan ana ba kay daghan man mi nastoryahan kanay nga ana ba anong wala ko nga ana nako nayabong ko ina akong best man akong best friend ba kasi kani akong best man sa Naging mga time, ay akong isuon man naging mga times ba nga magkita tapos ang topic lang kay about family or say kamustahon ka ano dili siya kanang kuan ba functional dili functional relational gid ba relational inana nga pagkakuan ba muna pa hindi mo na ako ginakuan kang Emily nga oy basta siya akong kauban I don't know basing confident na si Emily basta siya akong kauban kay kabalo man gyud siya nga dili gid binuang among kan do nay mga binataot ginagmay pero kan ba kanang asa ko mito murag nanapod mi sa stage nga nanay family so ni-level up to pud ang among conversation ano ito so I think nakita mo na ko sa inyo bro lagi may mga barkada yun niya since ano di ba
No say mag-out Una, mo pero na dili ba? man dagan, di man kita. Say mo Sir Bern, naman gid kay barkada Sir Bern, pero siguro di na mo maingon nga close kina ko sa As in barkada. close, yeah. Oh. Maybe because Kamay lang ang years nga naguban mo ba? Yeah, exact. Tama, Brad. Basig ka na, Brad. Kay gamay ra. Pero barkada gyapon mo, ano mo, friend gyapon mo. Yeah. Tama. Pero mo lagi akong gi-consider gyud nga ako ring ultimate barkada is ako ring asawa pod. Siya po akong best friend. Okay rasag ko, happy rasag ko. Nagaling one time nga na mga may out, nagay one time nga mga outing o say mo ingon ba nga oh bro, mga for the boys. Hindi mo na pwede sa ako ng mga for the boys. Madudahan ta na. So siyempre maano sila nga uban yung asawa. Pero so ako nako'y feeling, so ako pag-enjoy aning lakawa kung di ka balong asawa. So nagsugot mo lagi na sa edad siguro nito. Nakoy kuan gyud nga silang Marlon, kuan man gyud siya kanang naapoy deeper storya na mo ana mga kuan gyud kanang deep talks gyud og kanang napoy kanang mga sikreto na gyud ba nga kami lang ana pero kuan gyud ba kanang ako pud kay ganahan pud ko mo keep sa friendship nga kana bitong kanang good bitaw ang akong nakuha sa iya. Ili lang nga ni support siya ba but kanang good ang akong mga na-learn sa iya ba nga maaypod siya nga modelo. Pero dili gyapon ako ikuan nga nagyapon kay mga friends nga bisag badlungon sila I keep them as a friend good kay dili naman ang ako man is not on nga reliable ba sila but ako reliable ko nila nga friend murag something ba I keep them sa akong kuan heart gyapon kay gusto na ako nga ma-feel nila nga reliable ko nga friend nga murag pwede ko nimo masaligan ana ra karon Brad mutuo ba mo Brad nga nice straight guy nga best friend giniya babae siguro di ko believer ba naka-best friend ba kay babae wala ito wala or imagine mo kung naka-best friend tag babae nga best friend lang yun taraw I'm a straight guy ko ha ta babae dili siya dili siguro naginay maalis ba naginay maalis siguro kanabit ng murag gapamakak lang mo sa inyong mga kaugalingon taraw ba kung dili nimo type dili man ka makuan exactly Brad pero maayo man ang exactly muna ako pasabot lagi nga di mo siya ko ganahan mag-uban-uban ning di ba kung best friend ka ganahan nimo uban-ubanon ana kung di na ko ni sa type o di na ko ganahan sa iyang kinaiya bay ano ako man siya consider nga best friend so kung sa lalaki nga point of view kana dako gyud ang chance nga na siya kuan nay malis na nay bay nagitay malis bay nagitay feelings pero kung sa lalaki na ay sa babae diya na dayon nga kuan na ko kanang best friend ako na siya walay malis ani kay lahi man good pagtan-aw sa babae good lahi lang point of view ba pero kung sa lalaki na kung naisa itsuraan nagi something ana kung naisa itsuraan exactly. pero kung pangit inani man gid inani nakoy example for example kanang lalaki wala to siya chubby kay siya daw kay siya pero may siya muluto may siya ko ana ako na rin ko friend nga babae ganahan siya makig-amigo sa kwa close man butan nandoon best friend sila sa lalaki nga part ganahan ko iguban niya ni kay gwapo man siya na ato doon ganahan siya sa kwa na so nandoon sa lalaki na nanay malis pero sa babae adto friend mi ani bay kay may siya muluto po na ganahan kay ko sa iyaha na kanang friendly po kay siya na ba ipahuta na to na kan Drew pag mag-guess si Drew pwede patapos siya sa babae nga perspective mo nang sa babae nga perspective okay gyud kayo makikamigo kay para sila wala man gyud kay mingon sila nga wala man gyud di ba pero sa lalaki nga side by naa gyud always naa gyud na siya so that is why pag selos ang lalaki kung nay best friend nga lalaki ang iyang partner kay kabalo man siya nga naa gyud ni malis imposible pero ang babae dili siya ako sa lalaki nganong naman kay best friend nga lalaki kung sa pul uyab ta ka or partner. Ano kay buong lalaki nga, dapat ako imong best friend, kaya ako imong uyab. Di ba? Unsa may pareha man may straight, kaya unsa may na-offer niya nga wala sa ko, ta uyab ta best friend siya. Unsa may difference sa best friend ug uyab?
Klaro kayo nga na ay para nako ha. Klaro kayo na nga deny lang mo. Wala mo nagbutang og label pero kana mo yung bitaw nga klase nga inistoryan. Pero kuan Erp kanang I know nga possible gyapon na siya. Pero basta ako lang gi-emphasize nga straight guy ha. Kay lahi man tong bayot-bayot yun. Kay katong bayot-bayot oy best kay kuan man yun or kaya yung straight guy ha. Ako na may yung opinion ana naagi ka kay tabo ana mo bitong nahitabo na siya nga naagi na siya nga idea kay naagi ka kay tabo ana. Di imposible lang sa uban because majority is dili mag-work nga best friend lang ang inyong turingan. Parehara na. Bago lang nahitabo, di ba? Nga nahitabo sa babae nga na rape siya sa iyang kainom. Parehara na yung anak, girls. Hanggaton mo inom sa mga lalaki na somewhere, ay kay pag-unahuna nga mag-inom lagi na ilang unahuna sa imuha. Nga walay may tabo, inom lagi ni istorya. My God. Sa ngalan nag-inom, kamulo na nag-shot, ang iyang uto ka na nagunahuna na karon ni hubo na giniron. Sa ngalan nga ni ubang ka sa inom, naghatang na kaog murag signal nga. Ganahan ko sa imuhang kuan. Dili ko ma-agree ano. Na? Medyo kuan ko na 50-50 ko na or di mo siya 50-50 pero para sa ko depende ya po na bay kung sa imong kasabay nga lalaki. Kaya kung manyak gud siguro ng lalaki siguro nagyo na intention gud sa mo pero kung ikaw para na barkada nimo siya nga kuan pindi bay para sa ko dili bay kay nagyo na sa lalaki bay. Sige, butang lang nato kanang di pa mo barkada. O kana. Ako lang mo nag-ila. Tapos nang hanggat na nag-inom. Kana. Tapos dito pagit sa mga boarding house sa mga kuan sus my God. Gamita sa inyong utok ko sa highway nga ay na mo pag-explain nga ako nahonan niya ni nga mag-inom lagi ta promise tapos mag-pray dayon ta after. My God. Pero kana lang mga barkada na noondaan ta na then koan gadring kana okay ra. Chat. Pero kana yung sometimes nga mo pay pag-ila nag-ila ra mo sa bar ta ino din nga uy inom ta shot ta gawas dito na. Kana ang risk dito na ta sa boarding house na. Kana ang reservoir nga ito mag-ila lang bitaw somewhere like nag-ila sa party, nag-ila sa kuan. Kana jabay dako kay nga chance gid. Balag unsa pa na nimo ka maging ka trusted nimo na siya nga lalaki pero dako yung chance gid na. Kay dili ba mo wala may nag-ila nga from childhood or unsa ba? Yeah. Danlog kung basa nakoy best friend brother na babae. Mag-ili sahay sa akong atubangan. Hoy. Pero gabraw panty lang. Since elementary pa mi kaila, ako pa'y tig-apa sa una paghubog. Married na mi both karon. Suod yapon pag magkita mi, magkatawa na lang mi istorya ang kagahapon. Taga USTP to siya, teacher na siya karon. May feelings to? Samang yun. May feelings to? Sulti mi. Sinta mi danlo kung basa. Wala gito'y feelings? Wag yung ka-attracted sa iya, ha? Sige daw, ha? Wala ni Liok si Manoy at Lager. Lagi. Ang imo lang to, wala ni mo gibulabog tara pa, wala ka malis para sige pa sa gyapon ilis yung mga tubangan. Pangkonsumo. Namo ko experience Erp nga kanang mga close na ako ba sa college na ako sa Pilgrim nga dili man best friend, dili lang inon best friend, but I treat them as close friend lugar. So kumbaga, akong makuha ba, nagyuday possibility nga kuan kay akong tawag saya, mami nga. Uy, mami. Kuan man siya kanang naaman siya kuan, naman siya anak ba nga ang murag inaanak bilang ako. Yes. Unya, tapos ang sa ending kiss lalat B. Wala bisan bang magsulya may og mga ingana lugar kay syempre magingana magbinastos magkuan dili gyapon ako ma-feeling nga kuan bay. So murag na-prove na ko ba nga dili gyud ay kuan kung dili gyud kung wala gyud kay something na attraction like ngana ba ang spark ba di ba na nimo tuyoon kanang. Pero dili po ka nga katong babae mo iyatong gituyo kay basig attracted sa semo. Wala po. Posible, oy. Di po na ko siya type. Ikaw lang. Pero siya man ang pero basig siya ba mo'y nakakrush mo ba? Dili gyapon kay bisag
mo kuan man siya nga nanguyab ko glain support man kay sila. Oh, yes, anaon di mo galing akong pasabot nga usahay na magiban mga tao nga hadlock og rejection, hadlock og ano ba. Akong point is mo nang yagi-yagi talag best friend kay amigo raman mi ana. Pero ang imong gitanaw basing daig yung mo prosper ni pero tungod kay wala ni prosper, burag wala gyud kuan. So iyan na lang tawag ingon nga actually friends ra magyud mi na mas may pa lang nga uyab mo. Ana pero bay sa sugod pa lang di magyo ka ganahan mag-uban-uban. O sige, best friend mo mag-uban mo kaon sa cafeteria. Hindi mo sa type or bati sa dagway or kuan sa di yung kakadugayan mo lahote. Okay, madamay machismis tani. Usahay maganahan man ka nga machismis ka. Bisa mo ko friends ra man good me pero ganahan ka nga medyo machismis ka kay kabalo man ka nga medyo nagyon na gano'n. O nitubag na si Dan Logo, man lagi daw. Wala Boss Bern, kapila nami mag-movie marathon sa boarding house sa una. Wala man gyud bay. Nami both uyab ato nga panahon. Gitry siguro ninyo. Wa po niyo gitry. Basin day pero wa gyud. Ni plato na lang. Gusto gini mo i-try. Lagi bay, ako mo pasabot ko bay. You will never kana bang be with a person na nag-movie marathon kung wala dyan kayo bisag gana or kung aning tawana. Namagay, usahay man good say for example, niadto lang ka dito kay nag-movie marathon kay share po ang ga-offer nga na nga kalingawan nimo. Lagi okay ra ko sa first time pero magsigi na. Namagay nga na nga friends nga talag sa karon lang ni okay ana. Pero halos kadugan ka muna lang gid duha. Come on. Storyahin ninyo ang military dito mga gala. Basta lagi kuan ka nang dili ka attracted, wala attracted sa inyong duha, posible na siya. Muna ako. Naay ka kay tabo gid ana. Munang na isa dili nagaka-attract ay na attracted. Oh. Pero na isa na attracted. Ingani ang kakaitabo ana, ingani ang kakaitabo. Possible number 1, silang duha dili gid siya attracted na sila own nga mga agenda sa usag-usa nga kanang ingana Number 2, ang isa ray attracted nga grabbing the home sa isa gisikreto hantod na human na lang ilang friendship wa gid gyapon. Number 3, nagsige sila kuan gusto din sa usat-usa pero nakauyab na lang siya glain wa gyapon or silang duha nagkadayon. Mura na mga senaryo, tulo ka bukang senaryo. Mura nang kanta nga kung hindi rin lang yung dahilan. Uy, nanay mo puli kang sanidji, Di ko solve lagi. Maybe danlog kong basa. Baka kung dili ikaw gyud wala, baka siya mo na. Sometimes mas secretive man ang mga girls. Ang girls ba Apil na lalaki. Ang girls ba dali ra ba kay nang labi na mo serve ka ni uban gyud ka nagdala pag gyud kag food. I'm sure nato siya something gyud pero siguro Dili, ang imong opinion good di gyud nimo ipaadto imong anak ka ng mga best friend nila opposite sex. Mora gyud na imong kuan. Ayaw gyud sila tugtig. Gaduda na gyud. Or kung for example na siya best friend, uyaban na lang na kung wa kay pili ayaw na lang kay basig magdahom mo niya ka. Mag-expect ka ma-fall, masakitan lang ka. Depende po sila sa action siguro. Sa lalaki. Daw kung madala ba dalag food. Kung sa food nga food ang dala para ba sa tanan or para lang sa iya ha. Mo lagi lang problema lagi primero barkada pa. Kadugayan sila na lang duha. Naunsa na. Ayaw man nang naimo confess. Ako musugot pa kog nay isa sa ila mo confess para maklaro na dayon kung unsa dili. Siyempre, ang isa kung dili gyud ang isa dili gyud pod. Wala sila mo confess kana sila uyab sa usat-usa. Naiuban hadlok kay madawat ang friendship. Apo yung nga dila nato ni isulti kay madawat ang friendship. Kay sometimes kanina itong mga ipambati, naman ko tayo label. For example, ikaw, siya, nanamoy gibati nga nindot, wana. Pero, basta di lang mo masulti sa word nga uyab ta, so di mo uyab. Di ba? Naiuban ga kiss na, gahalok na. Nanay nahitabo, pero dili sila uyab. Kaya ang words, kailangan mo confirm nga uyab ta. Munang hindi mi uyab, kaya wala man mi naging uyab mi. Wala. Pero inyong gabuhaton, the same po na. Nag-sharing na mo, bara na mo uyab, maghinatod sundo na mo. But because namoy sometimes nga kahadlok nga basic unsa ni, di na to ni butangan og label para continue ra gihapon ni.
Muna ginatawag nga situationship. Situation. Muna siguro ang ginagamit karon sa Gen Z nga situationship. Gen Z. Like for example ba? For example, ano ba? Crush ni mo bito to akong signal kang lingling nga, naka-crush ba ni or naba ko ipinuk. Nung nagsakay namin sa jeep, akong gitry tara og ana akong ulo sa iyang shoulder. Pakunwari ko patulog-tulog. Wala man mo react. Di naman sa mo ana. So nanay ko nga, kini ganani. Nanay something ani. Di push lang dayon nga. Ipanguyabang gini pwede ipanguyabang kay na naman ko'y madunggan ako mga classmate maingon nga okay po na si Roslyn ba? Okay na. Oops. Dili pwede na Attack! Oops. Attack mo lang ko. Wala na. Wala na ko sila gipa-attract ka. Pag human nilang ingon, wala. Uyab na mi. Shish me. Shish me. Pero nagyod ko na ibawaan ba nga pare-pareha pag sitwasyon or siguro different pero may bawaan na to na sa pagbalik sa Bernie Bito. Alas 9 naman dahil may gala. Ganda na topic, no? I-remind na to na pag naasi Drew. Ato sa pangutanon, kung pwede ba yun nga ang babae, best friend na yun, wag malis. As in, promise, wala yun. Ulo-ulo rin yun eh. Wala. Ibagnos lagi. Mano, pinakross. Kalagi mag-inulong ka naman cross ang... Promise, wala. Promise, wala. Dabi, dugay mong gawa. Wala pa? Ikaw na lang, di. Asay mo na ni siya, to become one. Ato magbalik atong letter for today. Kami na mo sa Radyo Lampornas 95.7. Ini ang programang Bernie B Talk. In the light and so